imposible na nga maotro pa ang alignment sa Samal Island Davao City Connector Bridge kay plantsado na ang tanan. We are now witnessing the lowering of the time capsule. Una kini opisyal nga gipailawom sa groundbreaking ceremony niadtong milabayng Huwebes, Oktubre 27. Gipresenta una kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tanang plano ug tanang posibilidad una pa man gitunol sa Chinese contractor ang notice to proceed niadtong milabayng Hunyo. Bisan pa man, dunay duha ka pamilya nga nanawagan nga ibalhin ang poste nga mutugdon didto sa Luna sa Barangay Limaw, Island Garden City of Samal. Imposible na kuno kining mabalhin. Kining ginaopos sa opposition party nga gusto nila i-realign ang kining maong tulay, dili na gina siya may tabo tungod kay mismo gikan gyud sa baba sa atong abtik nga secretary sa Department of Public Works and Highways, secretary Manuel Bunuan, nga wala na gyud laing realignment nga may tabo tungod kay mao ni siya ang final alignment para aning maong tulay tungod kay giconsidered nila ang vessel and ang air transportation. Giconsidered tanan og mauna ni siya ang final nga technical study nga gi-approve sa tanan nga alignment tungod kay giconsidered ang current sa tubig, so pasabot, water and air navigation is considered tanan og mao na ni siyang perfect study nga para sa atong connector bridge. Sa paghimo sa Samal Davao Bridge, wala na kunoy angay kahadlukan ang katauhan nga madaot ang corals og ang mga marine resources sa isla. Kini siya gi-explain na sa Department of Public Works and Highways ni Secretary Manuel Bunuan nga during sa construction is walay madamage nga reef or corals. Tungod kay gisecured ang every post, ang construction sa every post, naana sila'y construction methods nga gigamit nga i-contain ang tanang excavation. Pasabot nga aduna sila'y gigamit nga mo'y una nga isulod, ibutang, then usa magsugod ang pag-extract sa excavation. O ang spill over ani, dili na mo adto sa corals kay diretso na iload sa dump trucks. So pasabot nga o sa barko. So pasabot nga wala gyoy mga waste materials nga mopadulong sa corals or sa ato ang reef. Sigon sa ginakomplain karon sa opposition party. So gi-explain gyud nila nga new technology ang gamiton aning pag-construct aning maong tulay. Unsa ba epekto o mga benepisyo sa katawhan kung mahuman na ang tulay? Ang beneficiary ani magsugod gikan sa mga manindahay aning sari kaning mga sari-sari store o kaning mga tigtinda o gulay o isda hangtod na ni sa mga dagko nga negosyante, investor. Mubom ang mubangon ang ekonomiya sa Island Garden City of Samal tungod kay sigurado ko after aning maong construction aning maong tulay musulod ang daghan mga investor og mao ni amo create of job opportunity alang sa tanan kung kana ang mahitabo ang tanan nga residente magkabenepisyo pinaagi sa pagtrabaho o sa pagpamaligya og nagkalain-laing paninda para sa ilahang pamilya. So economy wise dako kayo og matabang kining maong construction of bridge from Davao City to Island Garden City of Samal nga mag-isa ta aning maong proyekto nga mahitabo na sa atong siyudad sa Samal og sa Davao City o sa entire region in Mindanao. Tungod kay nahimo ng unang tikang alang sa katumanan sa proyekto, nagpasalamat si Governor Edwin Hubahib. Ako mismo, in behalf in the people of Davao del Norte, magpasalamat ako sa tanan nga naningkamot nga mamugna kining maong tulay. Daghang kaayong salamat. Og sa tanan nga mga negosyante sa Island Garden City of Samal,
Walay proyekto o programa ang gobyerno nga wala mo agi og problema, wala mi agi og hagit o wala mo agi og pagsulay o pagpuna. Tungod kay ang mga pagsaway o mga opinyon kabahin na sa istorya sa matag proyekto maskin asa nga gobyerno sa nagkadayang nasun. Apan, isip mga lungsuranon, atong katungod nga masayra ang tanang kalihukan sa atong palibot kay kitang tanan, dunay kaakuhan, isip nagpakabanang lungsuranon. Ug ang mga panglantaw, ang ngayang respetuhon, kaysa pagsalop sa adlaw, magpabilin ang kamatuoran nga kitang tanan, mga Pilipino. Edith Kadoayan, News 10 Philippines. Stay safe!